Tuig 2013. Pito na katuig ang nakalabay. Maukini ang katapusang sayaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Sinulog Festival. Mauusab kini ang labing di makalimtan alang kaniya tungod sa mga kakulian nga iyang giagian ni Adtong Higayuna. Diin, napriso siya sa Kapitulyo tungod sa pagpanamastamas sa may-aging administrasyon ni Aquino o ang mga supporters niini dinhi sa Sugbo. Bisan pa man sa mga pagpugong kaniya sa iyang pamilya o mga suod na higala, nagdili na lang ipadayon ang pagsayaw, nagmamalig-on gayon ang gobernador nga mugawas sa Kapitulyo, bisan pa man sa posibilidad nga dili na siya makabalik dito. Ilabi na kay ni adtong panahuna, daw sama na sa garison ang Kapitulyo, kay gipalibutan kini og kapulisan ug gitrangkahan ang mga pultahan niini sa gustong muilog sa iyang posisyon. Niadtong Disyembre sa tuig 2012, unom na lang kabuwan ang nahibilin sa iyang katapusang termino isip gobernador. Gipakanaog ni kanhi Presidente Aquino ang suspension order batok ni Garcia aron mapaphasiya sa Kapitulyo ug pulihan sa iyang kontra nga mao ang kanhi Vice Gobernador. Taliwa sa mga hulga ug mga kakulian, nahinayon gayud ang pagsayaw ni Gwen kuyog ang Roskilius Festival sa lungsod sa Liloan. Human siya giproklama isip labing unang babae nga gobernador sa lalawigan sa Sugbo kaniadtong Hunyo 2004, misaad si Gwen sa iyang kaugalingon nga mosayaw sa sinulog isip pahinungod ug pagpasalamat sa Senyor Santo Niño. 2005, maokad to ang labing unang pagsayaw niya. Kauban ang bantugan nga dance troupe sa Sugbo nga mao ang San Diego Dance Company. Sukad ni adto, nagsunod-sunod na ang pagsayaw ni Garcia matag sinulog. Ang ikaduhang higayon nga siya misayaw, kauban ang Haladaya Festival sa lungsod sa Daan Bantayan. Daw usa siya ka prinsesa nga Maranao. Mauusab kini ang higayon nga miapil gayud sa parade route ang contingent sa Kapitulyo sa Sugbo nga gilangkuban sa mga department heads ug uban pang mga empleyado. Kaniadtong tuig 2007, misayaw siya isip usa ka reyna sa Ehipto nga mao ang iyang paborito nga karakter nga si Aida. Samtang kaniadtong tuig 2008, siya ang nangulo sa mga mananayaw sa Palawod Festival sa lungsod sa Bantayan isip Diyosa sa Kadagatan. Sa ikalimang higayon nga misayaw si Gwen kaniadtong tuig 2009, siya maoy rena sa Tostado Festival sa lungsod sa Santander. Sulob ang nahimong sikat nga costume nga blue nga ginama sa Cebuano designer nga si Philip Rodriguez. Sa tuig 2010, gikauban ni Gwen ang Anianihan Festival sa lungsod sa Tabuelan. Mabungahon usab ang iyang ikapitong pagsayaw kauban ang dancer sa Sibunga Festival sa lungsod sa Sibunga kaniadtong tuig 2011. Ang La Torta Festival sa Argao mao ang ikawalo niya nga pagsayaw diin usa ka Spanish dance ang maoy tema sa ilang sayaw kaniadtong tuig 2012. Human sa unong katuig nga nahimo siya nga kongresista, gipili ni Garcia nga dili na lang moapil sa Sinulog Grand Parade ug iya na lang ihalad sa hilom ang iyang mga pangaliya sa Senyor Santo Niño. Sa pagbalik ni Garcia pagka gobernador sa ikaapat niya nga termino, misaad siya nga mobalik pagsayaw sa sinulog isip pasalamat sa pagpangga kaniya sa milagrosong bata. Kay bisan pa man sa grabe nga mga pagsaway nga iyang natagamtaman atol sa eleksyon, gipili gihapon siya sa mga Sugboanon kay wala kini motuo sa mga akusasyon batok kaniya. Sa iyang pagsayaw, matod ni Garcia, iya gipangaliya sa Senyor Santo Niño nga kanunay protektaan ang Sugbo. Nagpasalamat ko sa akong Senyor Santo Niño nga natagaan na sa kuaning dako kaayong kahigayunan, bulawanong kahigayunan nga makasayaw na sa isip halad
alang sa atong Señor Santo Niño, isip gobernador na sad sa atong probinsya sa Subo. Kay nasayod mo sa siyam katuig na ako nag-alagad, isip gobernador, nisayaw yun ko. Kay kanunay ito na kong giampo ang proteksyon sa atong lalawigan sa Subo. Kung pagpasalamat kaniya sa tanan ng mga grasya nga atong nadawat. Sa ikanapulo nga higayon, misaka na usab si Gwen sa Sinulog Grand Stage, kauban ang mga performers sa Siloy Festival sa lungsod sa Alcoy. Niining higayuna, usa siya kang Diyosa sa kalasangan na nagprotekta sa habitat nga gipuy-an sa mga langgam nga siloy. Kung musayaw pa ba siya sa sunod-tuig nga kasaulugan sa sinulog, wala pa mahibaw eh, kay mismo siya, dili pa makatubag ana nga pangutana. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada.